Pasok natin sa loob ng kan. Dito natin kukuputin sa loob. So na mo ato ta sound. Butang. Sibudin. Naman din. Dalaw. Nak. Wata ma. Sagot-sagot boy. Paltat. Good. Nah. Good. Uy. Okay. Maguday kay kinana paltat. Na? Magud paltat. Yo. Na, balinay. Oh, pigit yan. Pigit yan. Magud mo di paltat. Oh. Lulunod na siya guys. Bait guys, malulunod ka na guys. Awang mo na yun. Palta na tayo, takal. Takal mo buong na to eh. Oh, simago. Simago dawan. Mga... Tumpang mo dyan eh. Oh, simago. Siya dati ko na ipakam sa kakabul-kabulan. Hindi na utang. Daw. Ay, wala guys. Siya lagi, siya tuloy. Yan nagtulo mo eh. Oh, Yan guys. siya dati ko. Ni. Boy, pasti mo pay. Na, pasti mo pay. Hindi ko Hoy, talking takkan mga gabato ta. Diglaglag, dari matan. Ada pasti mo pay. Dindin ka man pay. Na, Na. Bisa mo boy. Juga. Kita man lalaki sa dari bulan dito sa mana? Katuday. Sige. Pagturuan natin ng pangatikat ta. Wajib ka. Diretso mati mo lang, malapsan daw yan ito. Patingam dito sige tayo kabugom ta pare. Wala ka ka. So, on, doon ka, oh.
mas nga Sisa ibigay tayo. Sisa di makabuk-kabuk. Kunat tayo na yun. Nyarang mo lang ito pegid mo digay ito. Ito sige. Sige mo pegid. Sisa di makabuk-kabuk tayo. Nyari sunto. Magabit dito ba nga? Ito. Tilapia. Oh guys, pasok tayo sa kuweba. Oh, mangkot. Diyan, cuman di bahay na lang ako. Destination na daw ito yun guys. Wala na dito. Oh, nakikita ko guys. Siya sumagod dyan. Na? Siya sumagod. Da? Siya lang na yan sa da. Hindi na ano, pangatod to eh. Oh, ano na? May suot na. Nay, nararamdaman sa mga madyabo. May suot. Mapahaya ang tent eh. Naman. Mapahaya ang tent eh. Wala, nagpapagod. Mapahaya ang tent. Oh, mapahaya. Diyan, Liliit. Nakuha na natin to guys, malilit pa kasi. Tutuyuan din to. Sayang lang, mamatay din. ito ko ito. Ano na natin nakakita Ano yan madam, bebenta mo yan? Ay, pang-ulam. Pang-ulam daw guys, kinuha ni nanay. Ang palayang ligaw. Pang-ulam daw nila. Oo, kunin natin. Lipat tayo dun sa kabila guys, wala na dito. Narabag ta. Mabuti guys. Bati na ako. Ya. Kira. Ah, sulatan pa eh. Na? Sulatan pa. Ulam. Ah, ipakayubit na sa akin tubat-tubat lagi niya. Natulungan ko siya niya. Panam kita na kitikal din, nakaskustot yun. Ningalag. Kulang sa aman niya. Nagtutubit yun. Ay, usa ba? Ang sumasalo ko yun, nadalimit ka. Nabutit daw eh. Hindi, lagi ko kung magkibutit pinit sa'yo. Sumiro ka ta. Madina guys. Ito naman mga Guys. natabaw sa Ito guys, yung isa. pasok mo tingnan, di ba siya? Ito ya, pasiro tayo ta. Nagdalo siya ya, unig na. Nagdalaw? Oo na, makastrikad yan eh. Pati kakalagtan ta sa akong tuban sa akin kinuha na. Wawa tayo muna dali, pasyo man. Na, dito hanan. Reso mga tuwin. Ito guys, huwag mo medyo marumi yung tubig. Hirap pagka pag magpapandaw. Ito guys. Aming room daw.
Isas na. Ay mo na. Magkauling. Guys. Tay. Tayo na. Luli. Pagkabatikal lang sa dati. Yan, YouTube pugpukin niyo kaldi. Pagpuwang ka nun. Yan, pagkabatikal. Kaso ito guys. Dito ka sa matik ko. Pagkabatikal lang kaya dyan. Matik kang talungan guys. Guys, tapos na guys. Magkakatay ng kambing guys. Next. Thanks for watching. Guys, pauwi na tayo guys. Sunod ulit.